Tungod kang Kristo, pag tinahuray kamo, mga asawa, tahura ug sunda ang inyong bana sa mga nagtahod ug nagsunod kamo sa Ginoo. Kay ang bana mao ang ulo sa iyang asawa. Ingon nga si Kristo mao'y ulo sa simbahan, ug si Kristo mismo mao ang manluluwas sa simbahan, nga mao ang iyang lawas. Busa kinahanglan mutahod ug musunod ang mga asawa sa ilang bana, ingon nga ang simbahan nagtahod ug nagsunod kang Kristo. Buti masabot ang simbahan, sundon. Dili simbahan na, nagsunod ang simbahan. Ang simbahan na, binuhat na sa tao. Ang simbahan, nag-ingon ni Kristo, nagsunod mo itong mangita sa pamananon, nga tao pod, nagwali pod. Nasundon ninyo, nga naas bala ang kasulatan. Okay mga igsoon, welcome sa Espiritu Hanong Gasa. Ug ang atong pagkasigutan karon may tungod kini sa balaod o pagtuo. Pag ana nato kini mga kaplagan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Galacia. Ug mao kini ang ako ang pangutana karon kang kunuli kung ako sa ibot pasabot sa mga pulo nga ana dinhi. Kamo lang magbasa ani mga igsoon no kung aron inyo kini masabtan o manon gyud ninyo. Magkuha lang tagpadid kayo para makuha lang mi sa panahon. Kataas kayo na siya nga binasa. Sa paibot pasabot sa kining gingon dinhi nga akatong nagsalig sa pagtuman sa balaod mahimong tinunglo. Kaya ang kasulatan na ingon, tunglohon sa Dios ang dili magtuman sa tanang gisugo sa basahon sa balaod. Ano ba nga tinunglo man hinuon ng tao kung dili sa magtuman sa gisugo sa balaod? Kung sa bagining balaura nga ginasigutan din ni Col. Okay, ang balaod ni Kristo, di ba niingon siya? May gugmaay mong kaaway, pagpaubos, pagpasaylo ay ko gamitang mahimo pa mga lang doon. Natunglo siya tungod sa ang mga tao naman god, igo raman siyang gipalansang sa cross kay nagtuo naman ta nga giluwas na ta niya. Dili giluwas lang ta sa atong maaging sala sa una kay tinunglo man ta, di ba? Napalansang siya sa cross niya. Tao si Kristo tinunglo siya, di ba? Naisumpay da boy, di ba? Atong tao nga gilansang nga kahoy diya sa cross tinunglo, di ba? Na dia sa binasa dia Tinunglo sa Dios ang tao magilansang sa cross. O nya karon sa kahoy. o nya karon nganong sige man natong palansang si Kristo sa cross tungod kay wa man ta nagtuman niya. O nagtuo ta niya. Nagitunglo siya, kita hinoy nagtunglo niya. Kay kung nagtuo ta niya naaman siya mga sugo. Na may mga importante niya mga sugo. Kumbaga kung nagsalig lang ta nga si Kristo napakamatay na sa tuwa tungod sa paglansang sa cross. Maapil ta nga tunglohon sa Ginoo kay wala man ta nagsalig siyang mga sugo. Mo kadto gibadlong sila sa mga bari sa unsa man among sala sa inyong paggamit sa akong mga gibalaan. Gigamit na to ang cross, gigamit na to ang mga santos, ang panula ta nagtuman. Naggamit pagitag sa sulat ni Mateo ug Lucas katong pag-ampo nga tudlo-tudloy kami ama no. Amahan namo sa kabuhatan, di ba? Tag-iya sa kalibutan simbahon unta ikaw ug sundo no, tumanon ang imong mga sugo nya gituman na to. Wala. Nya pasaylo kami sa sala ingon sa pagpasaylo sa nakasala ka namo o mupasaylo gyud ka. Unya iko lang tang nagtuo ni Kristo nga gipatay sa cross nga ato ino siya kanunay gitunglo. Mga ka balaod boy na nasa Biblia boy, pero nagbuhat man tag balaod gawas sa balaod ni Kristo. Kumingon sila nga dili tinuo kung wala kuno nagtuman sa mga apostoles tunglo. Dili tanawa guna sa simbahan sulat ni Timoteo. Pagubog-ubog. Ayaw ko gamita kamo mahimo mga lang doon. Mas kita ang nagtuo kay naagitas bala ang kasulatan, di ba? Di ba mo ana lang sila manulis, no? Ang katong mga dato mao hinoon kanunay nilang patambukon. Yan ikaon dili maluwas ang tao sa pan lamang kawas ug paghinud sa gawas sa espiritu naaman na. Di ba seremonyas di maluwas sa seremonyas dagang seremonyas di wala dis kabasto kalagutan ko yung kapistan inyong kasaulugan nagsige lang tag saulog nagsige sa ulog kay isa lang siya nataw kay isa lang siya nabano kay isa lang siya namatay nagbuhat ba importante mga adlaw na naman na sa Biblia dili ba mang na pasagod sa kan ang kadang kung nito man ta kinahanglan ta moto man ta sa sugo niya ang mga tawo nga tawanon dili makaluwas di gyud. Di ba? Basahan ko na siya dito katong sulat di San Juan. Gisaad sa espiritu tanawa. Di ba boy tubag nga ko imong pangutana diha. Tama gyud. Kung nahigugma kamo kanako, tumana ninyo ang akong mga sugo. Mangayo ako sa amahan ug hatagan kamo niyag laing magtatabang aron makig-uban kaninyo hangtod sa kahangturan.
Yeah, padayon. Siya mao ang espiritu sa kamatuoran. Ang kalibutan dili makahimo pagdawat kaniya, kay dili man kini makakita ug makaila kaniya. Apan kamo nakaila kaniya kay nag-uban siya ug nagpuyo diha kaninyo. Mao na karon John 16 na pamatuod sa ubos ana, di ba? Usa ka taong magtatabang unsa man ang limot basabot na magtatabang. Nasa ubos sa katong definition ana. Gimong kauban. Magtatabang sa ubos Kining pulungan nagulagway og usa ka nga tawo. gitawag aron mahimong kauban ug giya ug abyan. Mo angkon mangani tak agta og mga duwende na diha. Nya kana dinaa man biblikal man na. Mo ang mga tawo ni dili gid makasabot ang kalibutan hon nga una ni kay nagbuhat sila balaod sa kalibutan. Tuo mo na mo seremonyas mao ni bunyag maluwas ta kamo, naguna na kamo dito sa among balay sa man, di ba? Naa pa gid duol pa gid diha no. Katong sa balay, ang balay sa akong amahan na nagbuhat. Nya nana diha, nana sa Biblia. Nya ako gidawat akong espiritu nagsulti ko pero kung kalibutanon sila ani kana sila balaod sa kalibutanon boy dili sila maminaw ani boy. Sige di ba mang dili sila maminaw ani kanang pagpaubos dili sila maminaw ana. Anaman ako ang espiritu tanawa gud ako mga gisulti nagunit bagud ko sa balaang kasulatan. Wala gyud. Dili ba? Wala yun. Tanawa naabi ang mga sugo importante ang mga sugo na aman sa balaang kasulatan. O siya magbuhat sila balaod tanawa magbuhat og seremonyas magbuhat sila o tanawa no ang mga mini magtutudlo di ba ang magtudlo mantayin ninyo ni mga tawanan na nagwali ni sa magbasa sa balaang kasulatan magbuhat sila sugilanong gawas sa ilang binasa tama naman sa Biblia. Tanawa na humalang tagsimba yan nagsigid tag paghudya ka katakatawa diya ang atong binasa mo ni siya magbabasa dili kabalo mo basa Tama. magwawali dili kabalo mo wali mo na magsige na sila panghulga dili bubunyakan dili mo kaslon karon baka simba sila dito ang simba magtawuron sundon na man na diha tama na simbahon anta ikaw sundon tumanon imong Okay. pagbuot matuman o tama no ang pagampo nga sulat ni Mateo ug Lucas naman na diha matuman unta ang pagbuot dinhi sa yuta min sa langit unsa may ang pagbuot basahan ko na siya sa iyang pagbuot na diha sa sulat ni San Pablo sa taga Efeso. Tanawa diha. May sugo dia sa asawa ug bana. Tanawa na Kanang kana. mga asawa, mga bana. Pamilya, amo na sige na ko gisulti diri magtambal ko diri sa mga tao di kay makita man ako yung bana, wala po nahigugma sa asawa, asawa wala po ta mga anak og gini kana naa man na di mo na importante mga sugo. Nya karon maingon pagid sila ana nga dili kuno ang tinuod kuno nga katoliko ang tinuod nga magtutudlo nagtahod sa sugo sa mga apostolis karon na mga apostolis man na gisulat man na gipakamatyan na nila. Apostol sulat. Si Saulo man na si Pablo mamamatay tao man na nanapak mo na siya. Bitahon ako. Sige pasagod. Tungod kang Kristo, pag tinahuray kamo, mga asawa, tahura ug sunda ang inyong bana sa mga nagtahod ug nagsunod kamo sa Ginoo. Kay ang bana mao ang ulo sa iyang asawa. Ingon nga si Kristo mao'y ulo sa simbahan ug si Kristo mismo mao ang manluluwas sa simbahan. Nga mao ang iyang lawas. Busa kinahanglan motahod ug mosunod ang mga asawa sa ilang bana. Ingon nga ang simbahan nagtahod ug nagsunod kang Kristo. Buti masabot ang simbahan. Sundon. Dili simbahan na. Nagsunod ang simbahan. Ang simbahan na binuhat na sa tao. Ang simbahan nga giingon ni Kristo nagsunod mo itong mangita sa pamananon nga tao pod nagwali pod. Nasundon ninyo nga naas bala ang kasulatan. Sa sumpay na po na para sa bana. Mga bana, igugmaa ang inyong asawa. Ingon nga gihigugma ni Kristo ang simbahan o gitugyan ang iyang kinabuhi alang niini. Nga kisay nagtugyan karon sa iyang kinabuhi. Dini nga gusto mo ikupat yon para sa kalibutan. Ikaw gyud. Ikaw Ano to sa saan sa espiritu? Kanang sige daw. Sige daw. Para yan. gihimo niya kini aron sa paghalad sa simbahan ngadto sa Dios. Human niya kini hugasi sa tubig uban sa pulong. Sa ingon niini ikatugyan niya ang simbahan alang kaniya mismo diha sa bugos niyang kaanyag putli ug walay ikasaway. Potra di amang. Ya tanawa no. Gitugyan ako. Boy, andama na unya boy katong sulat ni Mateo sa pinangga kong sulugon. Ya, katong pinangga kong sulugon. Tanawa ipadaya na mang para pod sa ginikanan o sa anak pod sa kwan. Di ba na diha? Oh, Ginaw. padayon ako ni. May anak diha boy. Na. Dia kante. Umo nang sige na kong sulti magtambal ko.
Mga igsoon, kung bago ka pa lamang napadpad din ni sa atong munting channel, binadasik ko kamo kanunay sa pag-click sa subscribe button o pagkahita pod ang notification bell para kung doon ako'y bago nga mga video, updated ka kanunay. Tawang salamat. Nga masuko man sila maingon sa di tatong nuli kay hukman man ta wala oy ang pulong mayo manghukom unya ka mo namamatay na mo dito mo na ingon dito banag higugman nimo mong asawa gitahod nimo yung bana unya loy kayo di ba? Tama gyud. Ako man nag-isulti kay pangamatya na sa mga apostolis. Ang tinuod nga apostoliko nagtuman sa sugo sa mga apostolis kasi sila ang mga biyag, sila ang nagpakamatay. Ang unsa na magpanagbuhat naman po og laing balaod dinhi. Mao to kaniya nga question mo boy. Yeah. So mas maayo gud mabasa kita sa Biblia na para gisulti naman ako na boy, di ba tanan ako gisulti na ako na trigger mangud ko kay abi nila na inaama ko nag-question dito kinahanglan gud ko no ang Katoliko nagtuman sa sugo mga apostol tungan sa sugo sa apostolis. Ang problema ang inyo kanang agalon inyo nagpaman ama nagtuman kana sa sugo sa apostolis. Base nabuhat sila laing balaod. Unsa may koneksyon ana sa mga buhat sa apostolis. Kaya kung maingon na po sila nga na sa Biblia niya ingno na po dahil mo nga tuo mo ng Biblia binuhat mo na sa tao pero nga anong mutuo man po mo sa nagwali na dito nga nagbuhat mo po diyang kaugalingong balaod niya pamyaan lang mo diya pahumak seremonya biyaan mo pikatan mo diya unya karon kung mamatay ka dabaw na ka nga dili na sila magtagad nimo dito gibiyaan man gani mo paghumag seremonyas di ba na naghisgotan na seremonyas bantay po na naana diya di ba kaalam ni Solomon boy seremonyas tama gyud kasaulugan gibiyaan mo diya samot na kung mamatay mo samot na nya karon ang nagbuhat og sala sama sa nagpatay sa kaugalingong lawas nya karon dili mo magpaubos di mo pasaylo gigamit din mo mahimo mo nga lang doon okay say nakasala. Ako na nga masuko sila sa mga ihukman. Oy, di wala ako naghukom. Nagsulti na ako sa kamaturan. Pusa ka mo, dito mo. Naman yung mga tao din nga, dili gusto mamati na ako, boy. Dito sila dito si Sip-Sip. Sige, inikabot sa kapanahonan, gamay ng bitang panahon. Ako, umudool na sila sa kuwa. Dili naman ko magpantong. Oo, samahan ko. Sige, kusulti diha. Ay, kapoy na kay ko. Sa kuwan pa, angso na kay ko. Nagsige kong sulti sa tinod ang mga tao. Dili, minon maminaw. Magyamiid, minon. Huwag naapos balaan kasulatan. Kung magsulti kas balaan kasulatan, magyamiid. Na naman, basta ito. Para sa kakuhan sa ginikanan nga to sa anak sa ginikanan. Mga anak, sanglit mga Kristohanon man kamo. Sundan ninyo ang inyong mga ginikanan. Kay mao kini ang husto. Ang unang sugo nga dunay saad mao kini tahura ang imong amahan ug inahan ug gini ang saad aron ka mabulahan ug mataas ang imong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Mga anak uban magikog ayaw pasuka ang inyong mga anak hinuon amumaha sila sa Kristohanong disiplina ug maayong pagtulunan. Ang anak gani nga supil sa ginikanan dili sa Kristohanon. Ang ginikanan gani nga wala nag-amuma nga Kristohanon sige nugtonglo ipasuko ang anak dili sa Kristohanon. Nya karon ako ay lang ingnon nga wala ta nagtuman sa sugo sa apostolis kaysa nagsulat anamang di ba si San Pablo? San Pablo. Apostolis na siya. Apostolis na siya nga pinili sa espiritu kay katong mga apostolis sa una nga konkreto nagauban ni Kristo upat lang ang naay sulat diha. Kumbaga gihimo siyang apostol pinagi sa espiritu. Katong Saulo imo ba kung ipapatay? Nganong gibalik Manila nga kita ang mini nga magsasangyaw kay wala daw koneksyon sa mga apostolis. Okay. Wala man sila lamag wala man na nagabasa. Kana nagsulti na episode sulat ni San Pedro, ikaduhang sulat niya ha. Gituis kini sa mga taong walay alamag ug mabalhimnon sa balaod sama silang gibuhat sa ubang panid sa kasulod. Wala man ni alamag, wala man na nagabasa. Wala gyud. Ayaw ninyo na sila og tuisa kay mga gahi gyud nag-ulo kay dili man na sila mobasa hadlok man na makakita mo na sa dili sa gusto mo tan-aw hadlok makakita ug ako yun dili sa mo anhi dinhi nakadungog na sila apan dili sila gustong mamati man nakadungog na sila sa istorya sa mga tao sa kuwadi ay daghan na kaayo mo repliko naghimala siya ang akong kauban og abyan siya akong abyan basaha ko na boy sa basig maingon sila nga si Kristo ilang paabuton dili ay usa ka taong tinawag tao nga nagpuyo uban kaniya di ba magtatabang di ba lagi basa na to ganiya mang
Dili tao oy magpuyo uban kaninyo o kung espirituhanon ta nagtuon tag espirituhanon makatugkad ta makasabot kay nagpuyo uban kaninyo nagawali pod ngayutanon kasi Kristo tuwa sa langit nagpabilin siya. O tang mamatay dito uban kaniya maghari uban kaniya kay patyon man ka pinaagi sa sala kay gitonglo man ta sa una. Kay ang sala hubad man kuan man sa tong kamatayon kung nimbalik ta sa Dios. Kung ito man ta sa iyang mga suko. Anak, tahod ka, kinikanan o kana mo na to. Mo na ang pulong man may gamiton sa pako masahagod bay katong pinangga ko sa lugon, pinili ko sa lugon. Kay murag taas na tong pagigsukat kay mga tao ra ba kung taas ang pagsultian nino dili sila gustong mamati. Okay. Ang piniling sulugoon sa Dios. Kamat mon si Jesus may tungod sa laraw bato kaniya, busa may biya siya ni atong dapita og mikuyo kaniya ang daghang mga tao. Giayon niya ang tanang masakiton ug gidid-an niya sila pagpanugilon may tungod kaniya. Nahitabo kini aron matuman ang giingon ni propeta Isaias. Ang Dios nagingon. Ang Dios nagingon. Ani ang akong gipili nga sulugoon, ang akong gihigugma ug gikahimutan. Kaniya pakunsaron ko ang akong espiritu. Ug gisangyaw niya ang akong kababuton ngadto sa tanang katawhan. Dili siya makiglalis o musinggit o mahimog masaba nga pagigpulong sa kadalanan. Dili niya balion ang bahog ng bugang o palungon ang nagkaop nga suga. Magpadayon siya sa iyang buhat hangtod nga mapatunahan niya ang hustisya ug siya ay mahimong paglaom sa tanang katawan. Mana sa ato pasulugon si Kristo gud na ana siya ito piniling sulugon mo nang ang kanang sige daw na ako nag-isulti pero para ipamatuod yun ang naan sa Biblia kay ang lisod kay boy labi na ang Katoliko boy wala gyud nagbasa sa Biblia boy kay nagtapak man yun tong mga bad boy. Manilisod kayo. Manilisod kayo. Kay ngano man nagsalig man sila sa yung paggamit sa kung gibalaan kay nagamit ta ni Apostol San Pedro, nagamit ta kay maulagi kuno nagamit ta sa gibalaan ni Kristo okay na ni maluwas ni kay mao ni gibalaan ni Kristo nya karon naa mang ibadlong sa Ginoo dito. Pwede gyud basahan na to sa inyong paggamit sa akong gibalaan. Kay sure na ko ta nagpakaon taglawas dili malbuhi ang tao sa pan lamang maluwas ang tao sa pan daw gawas paghinusog gawas sa espiritu di ba naatala ang kasulatan pinangga niyang sulugoon lang ko ulipon ang sulugoon nag-altima nagalaga di ba tarawa magbata ko diri montag priya tong ampo ta sa baghilakan ni ko kamo apil pagani mo na ko mang magampo ta mang boy dali boy pamo ta kay naay mga katalangban kay ngano man biyaan na ta sa Ginoo nya maghangyo ko kay gusto pa ta mabuhi di ba. Tama gyud. Dili ko mo ba kani kinayon bahala mo kana sige libak-libak na to ana pasalamati ka mo na sila ang mga tao na gipagahi sa Dios aron kita di ba no mo na sila mulay bili ba okay na pasagdain na sila kay kanang mga tao gahi gyud ang mga ulo magyamiid na kus bagsis ko tos pala ang pulong tanaw nagabot sa panahon dili sila mamatay ako naning kamot gani ko man kay nakakita man ko sa kamatuoran magpiyong-piyong gyud ko. Namo ni di po kumupawang usuga. Busa ka mo mga pastor, mga pari, kamo nagwali ana diya. Isa lang atong Dios, isa lang. Dili na ta magdebate tanawa karon si Kibuloy ang ingnan kung nagtuman nagunta ta sa balaang kasulaton si ingon panid-in ninyo o si Saha ang nagsulti sa kamatuoran siya ang nag-angkon sa anak. Panid-in ninyo iyang binuhatan sibo ba siyang sinultian? Naman na sa balaang kasulatan. Oy, nahinumduman pa na ninyo? Nahinumduman niyo asa na mabasa? Wala mong siya na naniid. Kaya daga naggamit sa pangalan ni Kristo sa inyong paggamit sa akong gibalaan o mga pangalan Diyos nun, Kristohanon pero tanawang kinaiya tanawa nagasimba, mga libakira tigpakarong inon, niya karon dili na ako pasudlon na simbahan, kanang musulti man ko sa tinuod ang alang, wala na ako nakita nakita na ako si Kristo, tanawa nakita ko ninyo din, mo reflect man gani na ako, di ba? Nga ingon pa yung kumureflex sa kuha mo usab ko pare gani akong gitambalan di mo usab ka si Papa Jesus dili man gani ko mo angkon ingon ko hoy dili ko Ginoo ni reflect lang ko siya ang akong abyan siya ang sige kana mga tawo nga nag-aanana kung dili na nako malupan boy ang ilang mga sala boy mo patay gid ang Dios Ama di ba tama gid wala ako kay pamandi sa mo ay sa mo anak kay musugo man ko ninyo kay kaya man na sa Dios bupatay boy pero tungod ninyo di ba libasa na dito no sa kaalam ni Solomon nabasa gyud nato ang problema lang ani boy kasi short kita sa oras kay mga tao man good kung magiskutas bala ka sa ning sabot sila kakatulugon ni sabot nga dili sila maminaw pero kung naghubo-hubo pa kakaron nagbuhat kag kalibutan noon so gusto na sila magbuntag labi magdisko ka malay mag-inom ka nya ang iyong sumsuman mga libak taas kayo bubo ra kayong 3 ka oras niya asa mabuntagan na mo anak
Yes, tama nang giingon sa Ginoo. Kay ang duha imong agalon mao man kung diin gani imong bahan di tuapod ay imong kasing-kasing. Labi nagdiha ka nakadato, diha ka nakwartahan, diha ka nakwartahan sa imong pagwali-wali, nya wala di ka nagabuhat, dito jud ka. Manang mangyamiid ka. Nya ang problema ni kamatay nimo. Kay mubalik man gid ka sa nagmugna sa imong espiritu. Kay ang pitik sa espiritu nga to kasing-kasing di ba mo pitik naman na binasa sa sunod na to na mga episodes mga ibasahon na to ng tong pitik sa espiritu mga liupo lang mga anak ko dinhi tanan akong isulti kaninyo marag isog ko manurtiyas katama na sa balaang kasulatan ini abot sa espiritu kay ako may kanunay ning kasugan kay dili kuno ko init di po ko bugnaw ang ana karon nagsulti ko karon init ko mosulti kay mudahunog gining kalibutan buladahunog gini mang kay gusto makatamo extend ang kalibutan busa magsulti anay ta magsulti anay ta nga Dios non dili ta magsidibati nagsige nog ilog niya digsihok manay unya kita di ay wala ta nakatuman sa balaod sa atong pamilya balaod sa Dios aron kita magiusa mo nang uba mag-away ang mga pamilya mo hawak ko dili nga atong panimay kay impierno kading panila malaria pero kamatag isa nato mo buhat sa atong kakuha ng anak o ginikanan asawa sa bana labi na pa sa itong isikat ingon sikataw mo pasaylo ta sa mga tao nakasala nato kay wala na ibili nga bato wala tao mong suko nato Tama gid. mo na karon ako wala man ko nag-ingon nga maayo na gid kay mo di ba kanunay mo drink mabadlong pasaylo alang ko ninyo kung mabadlong ko kamo kay ang balaang kasulatan mamay ganing mito sa paghukom di ba ito naman ang nabasa matag hapon anata dinibo sa kamo po naminaw matag alas 6 sa buntag alas 6 sa hapon anata dinhi nakigusay ko ninyo dili aron nagkaon ko sa simbolo lamang sa pan lamang nga wala nagbuhat kung dili ang pagkaon nga akong ipakaon kaninyo nakigusay ko sa pulong kay mao na makapaligon nato ang pulong na himong taong lupuy-uban kanino John 16 mo na to no mao to kaning ibasa ninyo tao ko usab nagpuy-uban kaninyo minaw lang ko sa sugo sa espiritu ako ang iyang ulipon nagpaubos ko nagpakamatay ko sa tawhanon aron kamo akong buhion pinaagi sa pagbalaan sa pulong atong gisulti kaninyo pamanonon di ba no basta kamo nakadungog din sa walang kasulatan tinga sigari ato man ang nabasa boy no kung nakadungog na niyong tingog karong adlaw mo na ang panahon sa takna kasi una wala man ninyong nadungog sa diyang nagsimba mo sana nakadungog mo inani mga binasa man boy Wala gyud. di ba man Wala gyud. wala mo Mo na ganyan kadungog nakadungog mo karon inani paghubad kay isiliwan pa man ni Kristo sa unang busa ing na sila dali ngari dali kamo ngari tana mabagota kay naron ang panahon na ron sa Panginoon sa taraw karon ang kalibutan na nasa balaang kasulatan daghan ang nag-vlog og kamong mga naay mga bisyon padisulti ninyo pasagdain na ng mga tao dili mo to preparasyon na pasagdain ng mga tao nagwali nga nagpadakway na sa ilang mga simbahan pasagdain na nagpadakway na silang simbahan sila naman ubag di abot sa panahon kay dili man kumubali og hiwi nga bugag dili po kumupaong og mga pagtuo iwag sa ilang mga pagtuo mga relihiyon ang gusto ka nato dapit ka nato ingon ang gusto ka ninyo dapit ka ninyo ang dili gusto inumdumi pag ayo makipato kung magyamiid gina sila kay kahit sila mangulo salamat ug maayong gabi ka natong tanan ang Diyos unta kanunay makatag na tong kaalam na binakaroon ng kaalam mao kini ang makatag na tong kagawasan ang amahan anak ug ang balaang Espiritu Santo Amen. Amen.